Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Way ulipon nga labaw sa iyang agalon. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon, anya na kita sa ika-10 nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Mga igsuon, ang atong Ginoo diha sa iyang pagtawag kanato sa pagsunod kaniya, wala siya magsaad o kinabuhi nga haruhay o hayahay. Kay diha sa atong pagkasumusunod ni Kristo, ato sa masinati ang nagkadaiyang larawan o hulagway sa mga pagpanglutos o pagpanamastamas. Bisan manggani ang atong Ginoo, nakasinati niini sumala sa gisaysay sa atong ebanghelyo. Apan nagpabilin siyang ligon, kay ang tanan niyang gihimo, pag-uyon man sa kabubuton sa Amahan. Hinaot nga diha sa atong inadlaw nga pagsunod sa atong Ginoo, magpabilin usab kitang ligon o malahutayon, kay ang Dios nagpanalipod sa iyang matinud-anong anak. Mga igsuon, diha sa atong pagsaulog nining Santos nga Misa, atong hinumduman ang mga katuyuan sa matag usa kanato. Ingon man ang mga katuyuan sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors. Ingon man ang tanang mga masakiton, labi na katong nagasunod ni ining misa diha sa telebisyon o sa gadget. Ato sabi apil hinumduman nato ang atong mga kaigsuonan nga mga bilanggo nga usab nagasunod ni ining tulumanon. Let us sing, let us praise the Lord, and gather His altar to worship His name. Come, let us pray, let us open our hearts to receive His blessings and to feel His love. Let us kneel down and thank Him for all that He's done, for all of the blessings in our lives. Come, let us sing, let us praise the Lord, and gather His altar to worship His name. Come, let us pray, let us open our hearts to receive His blessings and to feel His love. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, agig pagpangandam ni ining Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako og dako uyamot, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton.
kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong giampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Lord God, heavenly King, Almighty God and Father, we worship you, we give you thanks, we praise you for your glory. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Lord Jesus Christ, only Son of the Father, Lord, the Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Have mercy
Manalangin kita. O Dios nga makinad manon ug mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadalangin mong Espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran, o gagaka nga mong mga buhat, diha sa imong dalan sa kadait. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, o giabot ako kahadlok, o mitago ako, kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka, nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoon Diyos nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini. Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoo Diyos miingon sa bitin, tungod nining sulutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon, magkamangka, pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog, sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong madinumtanay, ikaw ug ang babae, mahimong kaaway, ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway, ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kahilatman nagatuaw ako kanimo, Ginoo, patalinghugi ang akong tingog. Ablihang imong mga tunggan, ang akong tingog nga nangamuyo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan. Ginoo, kinsay makalahutay. Apan diha kanimo anaa ang pasaylo
Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Nagasalig ako sa ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardya nga nagapaabot sa kadlawon. Ang akong kalag nagapabot sa Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan. Ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami, tungod kay mituo man kami. Kay nasayod kami, nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus, magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus, ug iya kaming dadon uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo, ug magakadaghan ang mga tao nga makadawat sa grasya sa Dios. Mulabi kadaghan ang ilang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Tungod niini, wala gayud kami kawadig kasibot. Bisag nag-andam nagkahugo ang among lawas, ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw. Og kining gagmay ug umaaging kasamok nga among giantos, naghatag kanamog labihan kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita, dili mulungtad og dugay. Apan, ang mga butang nga dili makita, walay katapusan. Kay nasayod kita, nga inig katunas sa niining atong yutanong puloy-anan,
nga mao ang atong lawas, hatagan kita sa Dios ug puloy-anan didto sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan, ug siya gayod ang nagbuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Marcos. Unya, mipauli si Jesus sa ila, ug nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan. Ug tungod niini, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala na gani higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya, kay ang mga tao nag-ingon man nga nabuang siya. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem, ug sila miingon, anaa kaniya si Beelzebul. Ang uban miingon, ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Tungod niini, gipaduol ni Jesus ang mga tao ug gisugidlan niya silag mga sambingay. Unsaon man ni Satanas paghingilin kang Satanas. Kun ang mga tao sa usa ka nasod mag-unay pag-away, mapukan kanang nasura. Kun ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin ug mag-unay pag-away, mabungka gayud kanang pamilyaha. Busa, kun ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad, kundili mapukan ug matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan ug makakawat sa iyang mga kabtangan, gawas kun iya unang gapuson ang tawo nga kusgan. Unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tawo. Timan-in ninyo kini, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo, kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayud mapapas. Unya miabot ang inahan ug ang mga igsuong lalaki ni Jesus. Didto sila sa gawa sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Usa ka pundok sa mga tawo naglingkod libot kang Jesus ug miingon sila kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon atua sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon? Unya mitan-aw si Jesus sa mga tawo nga nag-alirong kaniya ug miingon, ania ang akong inahan ug mga igsuon.
kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya, maoy akong mga igsuon ug akong inahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diya ni Kristo, ania na kita karon sa ikanapulong Domingo, sulod sa ordinaryo nga panahon. Og niining atong mga pagbasa karon, atong pamalandungan, subay sa pangutana sa Dios nga iyang gipangutana kang Adan diha sa atong unang pagbasa. Kung nakahinumdum ta, si Adan nakasala, ug ang konsekwensya sa sala, nakaamgo siya nga hubo siya. Mauto nga nitago si Adan. Ug ang Ginoo nangutana kaniya, hain ka. Hain ka. Where are you? Kining moong pangutana, dili ni siya geographical nga question lamang. No? Wala na siya nangutana ang Dios kung asa siya nahimutang. Naaba siya luhuyo sa kahoy or asa ba? But the question is a more existential one, a relational one. Daw nangutana ang Dios, hain naman ka karon sa imong relasyon dinhi kanako. Asa naman ka diha sa imong relasyon dinhi kanako, human ikaw nasayop, human ikaw natagak sa sala. Mga igsuon ko diha ni Kristo, adunay tulo ka klase sa mga relasyon nga angay natong ipangutana sa atong kaugalingon. Una, hain na kita diha sa atong relasyon sa Dios mismo. Sama nga ang Dios nangutana kang Adan, where are we now in terms of our relationship with God? Usahay, ang atong mga sala mo'y makapababag ka nato to establish a good relationship with the Lord. Di nataginahan mag-ampo, di nataginahang manimba tungod sa atong mga kahuyang. Pero hinaot nga ato ng bag-uhon, nga sa dihang makaamgot ka nga atong bag-uhon ang atong kaugalingon, nindot pud na siya nga mudangup kita sa Amahan, mudangup kita sa Dios, aron kita dili mahisalaag. Ang ikaduha natong ipangutana when it comes to relationship is, asa naman ko, hain naman ko sa akong relasyon sa ubang mga tao, sa akong mga igsuon, sa akong silingan, sa mga miyembro sa akong pamilya, o sa uban pang mga tao. Aduna ba'y mga tao nga wala na nako tagda? Aduna ba'y mga tao nga pila na ka mga higayon nga wala na nako makastorya? Labi na gayod kung kini mga tawhana, miyembro sa atong pamilya. Where am I now in my relationship with others? Tingali, kung nakadungog mo aning mga pangutana karon ni ining pamalandong karon, panahon na aron atong usbon og pagtagad kining mga tawhana. Ilabi na gayod ang mga relasyon nga namugnaw na. Ikatulo ug katapusang pangutana, ipangutana nato sa atong kaugalingon. Where am I? Hain ako in relation to myself. Ako pa bang giampingan ang akong kaugalingon subay sa lagda sa Dios nung buhat? Nag-amping pa ba ko sa akong kaugalingong espirituhanon nga sitwasyon? Am I having a healthy relationship with myself? Or do I find myself confused? Wala na nako matagad akong kaugalingon, naglibog na kog unsay buhaton sa akong kaugalingon, daghan na kong giatubang nga wala na ko'y panahon sa paghilom, paghinuklog, pagpamalandong. Mga igsuon, angay kining tulo nga pangutanon. Our relationship with God, where am I in my relationship with others,
Where am I in my relationship with myself? Kay nga naman, diha sa atong ebanghelyo, ang nagkatibulaag, iya na sa dautan. Kung divided ta sa atong kaugalingon, divided ta sa ubang tao, divided pud ta sa atong relasyon sa Ginoo, lisod kayo mga igsuon ang atong kahimtang. Muna niining Domingguha, it is a call, it is a challenge for us nga atong ibalik, pag-build up, pag-mend, pag-uli niining tulo ka mga relasyon. Nindot ipangutana, niining tulo ka mga relationships, asa ko medyo naglisod. Ipangayuan ta nagtabang ngadto sa Dios, labi na sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong pagpadayon niining santos nga misa, uban sa pangama ni Maria nga atong inahan, ug ilabi na sa pangama sa atong katagilungsod nga si San Pedro Calungsod. Amen. Ato karong bag-uhon ang atong pagtuo diha sa pag-ingon, nagatuwa ko sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mudangop kita ngadto sa atong Amahan nga kanunay naglantaw sa kaayuhan sa iyang mga hinigugmang anak. Sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan ug ang mga nangulo niini magpadayon nga matinud-anon sa pagtuman sa mga kasuguan sa Dios, luyo sa kasinatian sa nagkadaiyang dagway sa pagpanglutos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga namunuan sa gobyerno kanunay untang magkahiusa sa mga hisgutan ug buluhaton alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga likayanta ang pagpangdaot sa uban, nga nagtuman lamang sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga mahimo kitang tinuod nga mga inahan ug mga igsuon ni Kristo, pinaagi sa atong pagtuman sa gisugo sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuuhong nangamatay makadawat na sa inigsuong timbaya ni Kristo didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, dunggang among mga pag-ampo, tagai kami sa dugang grasya nga magpabilin nga tinuod nimong mga anak, taliwala sa mga kasakitan nga among mahiaguman, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamo nga ang akog inyong sakripisyo, dawaton ta samahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa inyong sakripisyo, kita sa inyong makam. Alang sa kahit primarya sa kanalan, alang sa kasastanan sa tubong ng santos sa makam. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmao na nga mong pagalagad kanimo, dawatang mga gasa nga mong gihalad, ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan. Nagpakatakos sa pagpakatawo gikan ni Maria nga birhen. Nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Hosanna.
Santos kayo di kawo Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo. Ugalang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again, until you come. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Pedro kalungsod ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, ginamit ang mga pulong ni Hesu Kristo. Thy kingdom come, thy will
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and forever. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ipakita ta ang panaginigsuunay. Panagkay. You take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us peace. Kini mong kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Where can I go to flee from you? What could I ever do when your hands keep holding me, guiding me, around me? God, I know that you are there. You know who I am and all I do. God, you see me through
in you. I put my life in you. For all the wonders that you gave me. For all the marvels that you do. For all the things I like to thank you. I praise you. God, I know that you are there. You know I am and all I do. God, you see me through. Take my hand, I trust in you. I put my life in you. I put my life in Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikayon ta kanamo sa sala, ug magpahamutang kanamo diha sa dalan nga magdalangan ha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Andre Vintanilla. Daghang salamat sa imong panahon, Padre, ug sa atong mga lektor gikan sa nagkalain-lain nga parokya, gikan sa San Vicente Ferrer Parish din sa Sambag, ug diha sa Blessed Sacrament Parish diha sa Reclamation area. Daghang salamat sa atong choir, ang Shrine Harmonic Choir, sa ilang pagduyog kanato, paguban kanato sa misa. Ug salamat usab sa mga kabataan nga ania nakig-uban kanato diha sa dinhi ni pagsaulog sa Santos nga misa. Mga igsuon, kaninyo among mga TV Mass sponsors o benefactors, walay katapusan nga pagpasalamat sa inyo, sa inyong makanunayon nga pagtabang, pagsanong sa among panawagan, nga aron kami buligan din hiniing among kalihukan o apostolado, ang pagmantala sa maayong balita, ang misa, pagdala, paghatod ni ini ngadto sa mga balay puloy-anan sa atong mga masakiton, ug uban man sa atong mga o diha man sa hospital. So daghang kayong salamat og katong buot usab nga mo tampo og motabang nining kalihukan. Anaa sa inyong screen ang among account name, account number, ingon man ang GCash number. Daghan kaayong salamat. Ang Dios magauban og manalangin kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad ng misa dadang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat.